nalibog ko, si Tomas Osmeña, pero timang hiluma ning isos basura. Akong i-rewind gamay ha. Unang press conference, nagipatawag atong iyang abogado, amigo na mo. Iyon, tambungin ito news case sa kuhan. Kasi no Espanyol mo to. Sige, attorney. Ako yung tambong yun. May reporter lang. Siya pa, tambungin lang kay alas 10 man eh. So, mahuman ko rin alas 9. So, ina pa kayo akong oras. Mga dagan ito, mga pamahaw pa ko sa kilid-kilid. Nianto ko. Pag istoryan Tomas, ingon siya nga, akong hangyoon si Nestor Archival. Nga mo'y akong pagkapanaganon, pagkamayor, kay akong mind is able pag yun, pero ang akong physical ko no, di na kaya nga magmayor pa siya. Mao ba? Pagpangutanan ako dire, interview, tawagan na mo, Konsehal Nestor Archival ka niya to, Konsehal pa na. Ingon siya, antay wa man ko'y pundo. Dili lang ko ni balibad. Pero tungod tingali sa ilahang partido kanang dili actually ang BOPK dili na partido. Grupo lang na sa mga politiko pero wa na nila marehistro sa Comelec. So, ang ilang grupo kanang BOPK kani adto Bando Osmeña pundo kabungkagon. Karon nahugpong. Sus, Nestor ni Dagan. Na mayor. Lakturon tanan ni na mayor. Karon nga na mayor na si Nestor mura mag piting naghanag problema giaway nagmais tamas ginhawa ni hangyo nas mayor din eh. Tabangay ko ninyo ay mong sige saway. Mao ba? Atom ni problema tanan. Ang akong kuan ani concern isang basura kay apektado tanang bayan eh. Tanang tao apektado. Wala ko magmain na ng ubang problema niya mga kana ni PWH ang mga kawatan na niya bunalan na niya. Ako na basura maapektahan ta. So si Tomas wa man gyud magtingog. Karong adlaw ika-89 katuig nga kasaulugan sa Cebu City nga nahimog gikan sa pagkalungsod na himong syudad. 89 na katuig. Si Tomas di kunong tambong. Amo tungkol sa pagkaunsa kay former mayor ba rin, gipangimbitar sa mayor ang kanhi mga mayor. Silang Raymond Alvin Garcia, o buhi pa ito tingali si Idla, ba yan pong imbitaron. Yun niya, si Mike Rama, mga tupod. Pero si Tomas nga kanhi mayor, karon vice mayor, di siya mo tambong. Di ba kaning iyang kalaki karon siya tigsugno iyang gilipot si Nestor aron mahimong masuspenso ba og unsa sa wayon og tamas ginawa kay si Tomas interesado ni mayor of the night naman siya. Mao ba? Sa ato pa si Tomas mayor sa mga wakwak. Hindi ko kasabot ganun mga kamutabang aninyor nga ikaw matoy ilang hari-hari kani adto wa bidag partan naghanag kani yung problema ha laban sa one kay sus kanang imong ilong na anan ang kabaho kami in taon wa pa